Health authorities sa dakbayan sa Talisay may pahimangno sa publiko nga dili lang COVID ang likayan karon apan ang sakit usab sa dengue nga sagad mutumaw atol sa uwanon nga panahon. Si Naka-Alerto sa report. Ning kanunay pagbundak sa uwan, dako usab ang posibilidad nga adunay mga magpundong tubig nga mahimong puy-an sa mga waya-waya nga mahimong lamok nga magdala sa sakit nga dengue. Kanunay pahimangno sa Rural Health Unit sa dakbayan sa Talisay nga manglimpyo kanunay sa palibot o gub-on gyud ang mga adunay nagpundong tubig. Mato di Dr. Lino Alonzado nga kanunay silang nagpahigayon og misting og larvicidal operation sa mga barangay sa dakbayan nga adunay mga kaso sa dengue. Yang gidugang nga gawas nga grabe atong paglikay nga matakbuyan og COVID-19, dili nato ibaliwala ang dengue. Early consult no kung na yung mga ilan kay di matakabaw, it's either COVID ba ni siya or dengue no. So at least maatuan sa mga sanitary inspector sa among task force. Hinuon mato ni Alonzado nga medyo stable na ang COVID cases sa dakbayan. Sukad kagahapon, miabot na sa 948 confirmed cases ang dakbayan, 806 ang naka-recover o 48 ang active cases. Miabot na usab sa 94 ang nakalas. Katapusang namatay ang usa ka 60 anyos nga lalaki nga taga Barangay Lawaan 2. Admit man siya sa kuan sa Soto, so ang katong iyang mga contacts isolated na even weeks before nga namatay siya. Uban ni Renante Quinones, Naka-Alerto, Balitang Bisdak.